Hello! Welcome back to my channel! Wala siya ang finished product. So, yeah. Mura kong alien and then, yeah, na glue stick. I-apply ni mo siya sa imong kilay. And, kana, I know it's weird, pero work bitaw jud siya. Naon. And then, kana, Belina rajod ang katapat na to. Tag 120 sa Watsons. Dili ni sponsored. Gisharpen na nako. And then, ki-apply na sa top. And then, sa ubos. Muna siya ang arc. Arc ba? Sa gilay. Arch. Then, muna na siya. Ubos na po. Then, i-fill ni mo ang gaps. Then, muna siya. Stay con, is slowly but surely ni mo ang pag-feel ninyo, guys. Then, second kilay na po. Sa taas, up and down. Up and down. Then, feel ninyo ang cups na po. Kailangan light din yung pag-feel sa inyong kilay. Muna siya. Okay. Tanaw pa sa camera. Sa mukha. Then, munang secret. Para dili kaayo baga tanawon sa sides. Tapit ra. Ano siya. Then, brush. Para mo blend in ang kilay. Brush na po. Brush again. There you go. Okay. It's already done and I'm ready to go. Yeah. Ano siya, guys. Buyers.